juga jerayon. Naog ko diya be. Dili ko, muambak ko diri karon, muambak jud ko. Ana naon sa naman na oy. Abi mo Charmina, lipay ko karon. Kay first time na ko mo jotek physical therapy. Physical therapy lagi apa sige na malangari ko ni mo gibilin. Ay salamat. Makajote na gyud ko karon sa physical therapy. Nindot man ni color ni uniform ni physical therapy no? Oh, nindot kayo ba? Dili lang kayo uniform sa physical therapy. Ug naa po ka reflector, sideline niya para sa traffic enforcer. Nindot kay sir sayo ba? Nindot na kayo costume na koy. Karon, kay natulog pa si Charmina. Wa gay magpugong-pugong umukuyog sa kuha. Muadto na ko. Nindot siya sa ako ang uniform oy. Time pa. Nganong naman sinila si Charmina dire? Alam ka ba? Muambak ko ron. Naluod na pud ka? Naluod na pud ka? Unsa may mo'y kaluoran daw? Alangan gahapon, wa ko nimo pakuyugan na nagkut ka ni Lolo. Ana na, unsa na mo ka na yoy? Nimbalag na po na yung mga kinaiyaman, ang mga luod, magsakasaka sa kahoy. Naog ko diya be? Dili ko, muambak ko diri karon, muambak jud ko. Ana na, unsa naman na oy? Abi mo Charmina, lipay ko karon. Kay first time na ko mo jotek physical therapy. Physical therapy lagi apa sige na malangari ko ni mo gibilin. Lisan kong makuyog-kuyog ka nito, be. Na. Kabalo ka. Trabaho din na dito, no. Bawal ang bata. Bisan pa, bukuyog ko. Di naman ko bata, dako naman ko. Nakaw lang yapon. Tanawa na mo chinilas o gamay mga kaina, marong nagbata. Lain po, lusa man niya akong ichinila sa mga namabunay kaligod ako, ha? Day, naog na diya, day. Palitan natin kang makaon ni Uli. Basta mo naog lang jud ka. Kung sa may gusto ni mo nga makaon, day. Katong movie o katong super cut, kilamik ito, no. Palitan yung tikaw niya, basta mo naog lang ka. Pantay bitaw ka, ha? Kaya gusto po ko makaon og makaon. Sige na lang baya kaguli nga wala kay gasan ako. Sige, manaog na ko. Ay, salamat in town. Kaya nakasabot in town akong anak nga dangol. Bantay bitaw ka pa, ha? Wa kay dala inak uli. Naalagi nak, basta mo promise ka ni si Papa, na gini madala. Basta di lang ka maglaag diri sa balay, ha? Oh, diri ara ko, promise. Salamat nak. Muadto na ko. Ay, salamat. Nakauli ra gid in taon ko. Daghan-daghan po ko customer nga gihilot bay. Pero nakalimot ra ba ko sa gitugon ng Charmina bay? Katong makaon ba nga movie? Usaon man nato nino? Ay alangan po pugsuntan niya nga wala gid tay madala. Nga wa pa tay sildo. Yehey, nana si Papa, paasa naman. Nak, sorry kayo nak. Wa jud ko kadala kay wa pa man minasuldo eh. Ni promise manghani ka nga magdala ka nya karon wala. Alangan magpugsun ko nimo bay nga wala pa may sildo. Tanawa ra ko ni akong bulsa wa pa man ganin ni sulod. Wala na ko ilabot ana basta nag-promise ka nga palitan ko nimo makaon. Nyaw saw man ako ni ron bay. Na. Alangan ang pabahol jab ko para makapalit ako sa imong gusto. Bisan pa dapat gipalitan ko nimo. Ayaw dyan ko palagutan, Charmina, ha? Nagkikapoy naman dyan kong trabaho, na! Charmina! Gawas diri, ha? Gawas! Ay, saan naman tumata? Bahala juga jerayon. Nagusan naman mo ka na, Charmina! Ananaunsan naman ang bayahanan, eh, oy! Lagot ko nimo, wala ko nimo palitigas, ha? Di ka kabalo mo sabot, ha? Kaya nagwama ko na sildo, eh, magayan, imong gulo, oy! Bahala ka nila. Ko mawa diri wala kay mapalit makaon. Ay, tagin na lang mag-anak tagay ko, loy. Kanan di kasabot ba? Lumay ka na, no? Kagamay na akong gipangayon nimo, di nimo madala. Kamay ra gani, no? Pero sa mo na, beg, mga kwarta. Na. Pero sige ra, Charmina. Ugma, magdala dyan kong sure makaon. Promise, day. Promise. Magdala na dyan ko, ugma. Promise. Bantay dyan ka. Last na lang dyan na. Upata ka pong makaon yung utang na ko, ha? Naginak. Bisan pag-ilista ni mo, ugma sa notebook na. Oh, magdala dyan ko, ugma. Daganan pa na ko. Dali na. Dali na, di. Mapanutan ka niya. Tugnaw ka, day. Daghan kay kalimantong sa kilid, oh. Siko maadlo, kaisog ko. Bantay lang dyan ka. Sige, mawaas ko dire. Pero dili ka, di ka makadala, ugma. Maambak dyan kong pangpang. Paita gini makaanak tagluuran, oy. Liwat yun siya inahan ba? Luuran kayo.